Kagamhanan sa dakbayan sa Naga, Mitanyag o Cash for Work program. Sila mga mulupyo kansang mga parimay nagusbad sa Bagyong Odette. Samtang libreng mainom nga tubig o charging station. Gitanyag usab sa lungsod sa Minglanilla alang sila mga mulupyo. Si Femery dumabok sa report. Kanang mga banay sa City of Naga makadawat og tag 25 kilos nga bugas humay. Nagpadayon ang pagpangapod-apod niini. Hinuon gawas niini ni Tanya Gusab og Cash for Work program ang kagamhanan sa City of Naga, Cebu. Unang gitanyaga ng mga mulupyo kan sa mga panimay hingpit yung giguba ni Bagyong Odette o kasamtangang ni pahiluna sa evacuation center. Sila ang gisangunan sa dakbayan sa paglimpyo sa mga public places, di na mga kahoy na limbuwad. Gilimpyohan usab ang nagusbat nga boardwalk nga nahimo ng attraction sa dakbayan. Lakip sa apektado sa Bagyong Odette nga gipalimpyuhan sa kagamhanan mao ang pasilong sa Naga. Makadawat ang matag mulupyo nga mitrabaho sa Cash for Work program sa tag 300 pesos matag adlaw. Nang hinaut ang dakbayan nga ang salapi makatabang sa pagpalit sa mga housing materials ug magamit sa pagpabarog og balik sa naguba nilang mga panimay. Samtang sa lungsod sa Minglanilla, nibutang og purified drinking water ang kagamhanan dapit sa sports complex aron makakuha og libreng mainom tubig ang mga malupyo samtang wa pay supply sa tubig. First come first serve hinuon kini og bukas sugod sa alas 9 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto. Mabukas kini pagbalik sa launa sa hapon hangtod sa pagka alas 5 sa hapon. May dakong free charging station usab ang lungsod aron adto maka-charge nga libre ang mga mulupyo. Og tag 50 kilos usab nga mga sinakong bugas ang giapod-apod sa munisipyo ngadto sa matag pamilya. Uban ni Rod Prado, ako si Femery dumabok. Balitang Bisdak.